Mihagtok sa dunggan sa presidente sa Venezuela ang hinog nga mangga nga gilabay ngadto niini samtang nagdagan ang van nga gisakyan sa presidente nga nakaabli ang bintana. Gipunit ni presidente Nicolas Maduro ang mangga nga diha sa lingkuranan human nga miigo kini siyang dunggan. Dihay cellphone number ang gisulat niini ug iya kining gitawagan og si Marlene Olivo maoy nakatubag og miangkon nga maoy naglabay sa mangga. Gisulti ni Marlene ang iyang kalagot sa gobyerno nga giaprobahan ang pagdemoli sa ilang gipuy-an ug dako kayong problema niya nga wa na sila puy-anan. Bukat kayo ni para niya kay naa uban niya ang iyang tigulang ng inahan. Duha niya ka anak, usa ka pag-umangkon ug usa ka apo. Asa naman lang sila mopuyo? Gigutom na siya atong higayuna ug kan-una unta niya ang hinog nga mangga apan dihang iyang nakita nga nagpaduong ang ban sa presidente kay wa man siya nakitang papel, gidali-dali niya sulat ang iyang cellphone number diha na lang sa mangga nga iya na untang kanon. Apan iya kining gilabay sa abli nga bintana sa ban ug didto gyud nihagtok sa dunggan ni presidente Nicolas Maduro. Natandog ang presidente sa gisulti ni Marlene ug iya kining gisaaran nga hatagan sila usa ka unit sa Great Venezuelan Housing Mission ug iya gyud ning gituman kay iya ning gimensyon diha sa iyang television show. Human sa ilang istorya sa cellphone, gipahibalo ni presidente Maduro kang Marlene nga siya nalay mukaon sa maong hinog nga mangga. Kini maong insidente nag-viral sa Venezuela ni atong 2015 og naay nahimong smartphone game nga Maduro manggo attack diin ang mga players molabay og mangga sa presidente aron maka-earn og points. Apan karong bag-o dunay dako kayong hitabo sa Venezuela nga daghan kanato karon siguro nakadungog sa mga balita diha sa TV ug sa radio o bisan diha sa mga newspaper. Niadtong Nobyembre 16, 2025, ang US aircraft carrier nga mao ang USS Gerald Ford kini ang usa sa pinakamodernong barkong igugubat sa Amerika nga nagkarga og mga 90 ka mga igugubat nga eroplano og mga helikopter nga naglakip sa FA-18 Super Hornet, F-35C Lightning II, E-2D Hawkeye, AA-18G Growler ug MH-60R Seahawk helicopters ug ubang pang guided missile destroyer ug kini mijuwen sa uban pang mga barko sa US Navy para sa operasyon gitawag og Operation Southern Spear. Ang punteriya mao ang nasod sa Venezuela. Nganuman, kini tungod kay si presidente Nicolas Maduro dili kaayo suod sa gobyerno sa Amerika. Hinuon masuod siya diri sa mga nasod sa Russia ug sa China. Tungod niini murag daw giinitan si presidente Nicolas Maduro ni presidente Donald Trump, ang presidente sa Amerika. O ilabi nang nabalaka ang gobyerno sa Amerika sa sitwasyon sa Venezuela sanglit daghan ng mga kasabutan sa negosyo ug mga ayuda sa mga bala, armas ug ubang pang military equipment nga dadawat sa Venezuela gikan sa mga nasod sa Russia ug sa China. Ang nakapasamot pagyud sa kabalaka mao nga ang Venezuela dunay daghan kaayong oil deposits o gibana-bana nga mas daghan pa kini sa Saudi Arabia. Meaning mahurot na lang ang oil sa Saudi, ang sa Venezuela dili pa. Tungod yan na ingon na kadaghan ang oil deposit sa Venezuela. Busa pagkadako sa problema sa Amerika kung magawngan sa Russia ug China ang mga oil deposits sa Venezuela
sanglit mas suod sila sa presidente niini. Basta siguro naniguro lang ang US nga sa dili pa mahitabo ang ilang gikabalak-an, ilang gipakatapdaan ang ilang mga barkong igugubat sa kadagatan sa Caribbean, diin dool kayo nahimutang ang nasod sa Venezuela. Apan noon, doon na po sila likong basihanan sa ilang pagpadala sa ilang daghang barkong igugubat sa kadagatan sa Venezuela, kay ang katuyuan daw niini mao ang pagsakmit sa daghan kayong cocaine ug uban pa mga narcotics products nga gikan daw sa Venezuela ug sa silingang mga nasod niini sama sa Colombia ug Bolivia. Diin gituguhan nga daghan niining maong gidili nga mga drogas nakayuhot sa Amerika ug nahimong dakong problema sa ilang gobyerno. Maong para masumpo ni nga negosyo nga gipaluyuhan daw sa mga gobyerno niining nahisgotang mga nasod, tukma lang pod nga tutukan ni sa gobyerno sa Amerika aron masulbad ang pagpakatap niining gidiling drogas nga mihasi sa ilang mga mulupyo diin kadaghanan niini maoy mga batan-on. Busa siguro mahimo pong ma-justify na to ang aksyon sa Amerika sa ilang pagpakatap og daghan kaayong mga barkong igugubat diya sa kadagatan sa Venezuela aron masumpo ang pagdagsang o ang paghatod sa mga gidiling droga gikan sa maong mga nasod sa Venezuela, Colombia ug Bolivia ngadto sa ubang mga nasod sa kalibutan, ilabi na sa nasod sa Amerika. Sa sunod na tong panagisgot atong hisgutan kung sa unsang paagi nga nilampos ang Amerika sa pagdakop gyud sa presidente sa Venezuela ug unsay ilang mga gihimo nga mga preparasyon aron nga malamposon ang ilang operasyon sa pagdakop sa leader sa Venezuela nga giilang gituohan mao po'y nangulo sa dako nga sindikato sa droga sa maong nasod ug sa silingang mga nasod niini.